Luzon, Visayas, Mindanao, Timog Kalibutan. Welcome mga kaigsunan. Diya na sabta sa lain natong panerbisyo. Ato pag-iskutan dito mag-igsoon, karong adlaw. May tugod mga kaigsunan, ninig usa ka gipadala rin ka na to. Pinagi sa to ang Facebook Messenger. Bato pa pwede ba ko na ito himatagaan ko panahon ato pag-iskutan kining mahitugod sa overcrowded pag-igsoon na sitwasyon sa ospital. Kaya sa nagbayad sa Ormoc mga kaigsunan, di nabasahan ni sa usak ka nag-viral na post diya sa Facebook. Balagi kining sitwasyon ba sa overcrowded sitwasyon sa ospital sa nagbayad sa Ormoc, kining mga pang publiko na ospital. Kinsa may angay na ito pagabasulon? Kinsa may angay na ito paninglan? Kinsa maning problema? Problema ba di mga kaigsunan sa mga masakitong kabus? Problema ba di sa siyudad sa Ormoc? Problema ba di sa probinsya sa Leyte? Boda ang atong tagado igong pagtagad karog buntaga mga kaigsunan, magabot-abot ta, maguban-uban ta dire sa atong usa ka oras na pinubring tulumanon. Okay, direta mga kaigsunan. Ato dining sugdan. Okay, video taas-taas ni. Daghan tag agiron. Ato dining sugdag sayo mga kaigsunan. Pero masama sa naandan mga kaigsunan, ang ato ang pagampo. Pagampo sa tabagigsuon, aron giyahan kita sa itong labaw makagagahom. Matagadlaw. O atong tuguti ako na magampo ta, gidabit ang pagampo ni Saint Francis of Assisi mga kaigsunan. Yung pagluhod niya sa San Damiano, nagatubang sa San Damiano Cross. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit, Amen. Most High, glorious God, enlighten the darkness of my heart, and give me, Lord, a correct faith, certain hope, and perfect charity, sense and knowledge, so that I may carry out your holy and true command. Labing hataas, mahimayaon nga Dios, lamdagi ang kangit-ngit sa akong kasing-kasing, ug hatagi kami, o Ginoo, sa husto na pagtuo, o sa kapiho na paglaom, o sa kahingpit na gugma nga putli, pagbati og kahibalo, aron ako matuman ang imong mga balaan og tinuod na sugo. Amen, amen, amen. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit, Amen. Welcome mga kaigsunan. Laing adlaw na sa tuag pagpaderbisyo. Luzon, Visayas, ug Mindanao. Sa ato mga kaigsunan, mga OFWs. Sa ato mga kaigsunan, mga tricycle drivers, manindahay sa merkado, nangandam, namunrabaho, o ang nagtrabaho pa until now. Salamat kayo sa inyong pagtimbaya. Good morning kung good morning ninyo kininablihan na programang Pinobre. Mayang udto kung udto, mayang hapon kung hapon, o mayang gabi kung gabi. Salamat kayo sa makanunayong pagsuporta. Sawa pa maka-follow, please follow. Sawa pa maka-like, please like. Sawa pa maka-share, please share. O ato usab na timbayahon ang ato ang mga listeners sa DYDV Infinite Radio, mga kadasig, welcome.
3rd District sa Leyte, 1st District, 2nd District, o sa 4th District, 5th District, Region 8, mga kaigsunan, welcome. Salamat usab sa tong technical department sa DYDV Infinite Radio. Salamat usab kag Congressman Cheng Veloso, Engineer Violi Cudilla, o ang Miss Cindy Wong. Salamat kayo. Kanya, dirita baga kaigsunan. Sa ato baga hisgutadan karog adlaw. Again, para sa inyong mga reaksyon, komento, pwede kayo ninyo i-send, no? Pinagi sa cellphone, 0912-885-8531. Okay, 0912-885-31. Aron mag-uban ta mga kaigsunan. Okay? O diya, di katawanan kayo mga igsoon na mga komento. Ako ning basahon ron, ha? Ako andamo na ko didaan. Okay? Para diri-diretso ta kadiyot, ha. Dito mga komento na dawat sa atong gisgutan na niaging episode na to mga igsoon. Di nagisgot man ta, ha? Sa Orbok, sa 4th District, nagisgot ta mga igsoon o gisyong panglawas. Nagisgot ta baga kaigsuodan, ha? O gisyong may kalabutan sa hospital baga igsoon. Ato man nang naisgutan, ha? Sa niaging edisyon na to. Okay. Tara. Palingan damon mga kaigsuonan. Okay. Now, dirita mga kaigsuonan sa ato ang hisgutan ng karubuntaga. Doon gipadala diri nato. Usa kini ka Facebook post, no? Gi-post sa Facebook. Mahitungod sa eksperyensya sa usa ka ginang mga igsoon sa usa ka pampublikong hospital sa Dakbayan sa Ormoc. Okay, now kini na post kagahapon ni gisend po din nato ang link sa ato pong sukintig paminaw diri sa ato ang programa. Mapasalamaton lagi ko, kadidyo, na nagpakabana, na mo padala, abtik kayo, mo padangat, mo send na nato dire. Ug kung sa inyo magabantayan diha sa ato ang Dakbayan, diha sa 4th District, 3rd District sa Leyte. Mga balita ang nasyonal usab mga igsoon. Salamat kayo niya na. O niya, ato ning basahon mga kaigsunan, but before ana, ang mga reaksyon sa kagahapon. Mahitungod din mga igsoon sa atong gisgutan, diyan nihimo ta og pag-play sa interview ni Mayor Lucy Torres Gomez mga kaigsunan diri sa atong programa. O diyan nihimo ta sa pagkomento. Bunga ra pud usab na sa mga reaksyon na atong nadawat bagay kaigsunan, nganong magsigit tagisgot na ng Ormoc City Hospital, nganong magsigit tagisgot na ng ospital na naa sa Simangan, nganong magsigit tagisgot magigson ng hospital na naa sa Dolores. Atong ipasabot mga kaigsunan na kini magong hospital, kini magong isyong pang hospital, kini isyong magong panglawas, kini hospital gud magisgot ang hospital isyong gud panglawas. Meaning kung doon na kayo magkasakit mga kaigsunan, kitang tanan no, ako dili mo gusto mo hospital. Kamo siguro nagtanaw po diha naminaw ron, di mo gusto mo hospital. Labaw na dili ta gusto mo hospital mga kaigsunan kung wa tay kwarta. Diba? Mo na klaro pagkastorya mga kaigsunan. Aside sa mahadlok ta mga igsoon nga tusokan ta dito dago mga kaigsunan. Pero ang dako ginatong kadlukan kung ma-hospital ta kanang wa tay kwarta. Ha? May mga politiko ta mga kaigsunan, ha? Kaya mga politiko mga igsoon labi nag maipit-ipit sa mga investigasyon, may ngumati na doon ako sakit. Magpa-hospital na yon.
Unya asa man dadon hospital adto din sa St. Luke's Hospital Bagigson. Sus, murag gitawag hotel oy. Murag 5-star hotel. Murag di na gid hospital. Muna paborito kay mga kaigsunan na atuanan sa mga politiko. May ipit-ipit man sila dito. Magpa St. Luke dayon. Oh, ato din sa St. Luke's mga igsoon. Ha? Kay mura nagig hotel na gyud. Di na hospital oy. Martes ang mahala. Ha? Private man. Pero kung gusto ka dito, wala ka hotel mga igsoon. Pero kita mga pobre mga kaigsoon. Kita mga kabus. Kita yung taon mga igsoon na inighikap na ko ron sa akong bulsa, habilin akong mabira mga kaigsunan 5 pesos sa gyud. Kita mga kaigsunan, sultian ako. Musulti ko sa akong kaugalingong eksperyensya. Mahadlok na magpa-hospital. Nga naman, wa mate kwarta. Muna sakit na kamatuoran. Mas labing makahadlok ang ma-hospital ka na way kwarta. Muna, nakita mga kaigsunan, naningkamot dugay na ta. Consistent ta ani. Nakining isyong panglawas mga kaigsunan, tagaan ning igong pagtagad. Dili lang ni nato kana batang ipadaplin lang, ipakilid lang. Kundi tagaan ning igong pagtagad bagigsoon, tagaan og prioridad. Mo na karon. Unya lagi kay daghan malagi mga kaigsunan na intaw na medyo kayo magkagusto ba? Manamatong pasabton. Dili ni siya personal. Magisgot hospital baga kaigsunan. Dili ni personal. Kaya dili ni kwarta. Di man ni kwarta baga kaigsuon sa mga politiko naglingkod diha. Kwarta manis katawhan. So dapat ibalik kini sa katawhan pinagi sa serbisyo. Mo ni atong isgutan. Mo ni mga kaigsunan ng atong matag-adlaw nakigbisog ta. Naunta madungong kini nga ang mga sentimento ko opinion inyong mga yango mga igsoon matagad. Unya doon na may mo koreksyon na to. Doon na may mo sige lagi riak mga igsoon niya. Ibas pa ta mga igsoon. Namatod pa mga igsoon na sayop ko. Matod pa bias. Sumo na ito ibalik. Sa naging episode mga igsoon ako gipasal. Dili ako nag-ingon ana nakanang mga hospital mga igsoon sa Ormoc City wa ma-budget kundi gikan na sa interview mismo. Sa mayor mga igsoon sa Dakbayan sa Ormoc, Lucy Torres Gomez. Ayaw mo kasuko kay dili na ako akong balikon mga igsoon para makadungog mo. Before na ako hisgutan mga igsoon kining actual gyud. Actual na eksperyensya sa kaginang mga kaigsuonan diha sa hospital sa Dakbayan sa Ormoc mga igsoon o sa kapampublikong hospital, public hospital mga kaigsuonan. Ato ning hisgutan karon iyahang direct experience. Iyang gyud na tagamtaman. Unya unsa ang iyahang hinanakit mga igsoon ato nang hisgutan karon. Pero before pa ana, balikan nato. Para doon na may foundation ba sa inyong paghunahuna. Para doon na may baro, doon na may kanabatang maingon nato mga igsoon na before mo mohimog desisyon, doon na mo informasyon na dapat ninyong huptan. So mo ni os information na dapat niyo huptan. Dili ni ako paminawan ninyo. Appeal sa budget for 2025 ang site development plan for the city hospital. Pero nagiuban niya mayor, moingon ba nga nganong karon pa man? Appeal sa 2025 budget mga kaigsunan ang site development plan. Ako din nag-mention na. Dili. Ang nag-interview nag-mention. Kisigi pangutana, Mayor Lucy Torres Gomez. Unsa may gipasabot mga kaigsunan? 2025 karon tuiga pa. Na-appeal ang budget for site development plan. Muna itong ipangutan na kagahapon, nganong karon mang tuiga? Unsay naka-espesyal karon tuiga? Because ang dimension is not the actual construction, kundi ang dimension is site development plan. Pwede na himuon nimo any year. Matod pa karon pa kuno naka-budget. Muna ang mga utana ta pila di budget. Pilay budget sa site development plan. Pila din na kamilyon. Pila na kamilyon in compare nimo sa income sa syudad. Pila kamilyon na i-compare nimo sa total assets sa syudad.
Muna ang pangutan na mag-igsoon. Dili nagikad ako. 2025, what's so special with the year 2025? Ha? Butay. Year 2025. Ha? Nganong karon lang mo ipangutan na sa nag-interview. Oh, dili na ako Ayaw ko ninyo pasangili, ayaw ko ninyo kasuki, kadili na ako Igo lang ko na naminaw. Hindi ayaw ko kasuki. Oh, padayon ta mga kaigs para makasabot mo. At least doon na may foundation ba unsa niya tong topic na gisgutan. O nganong karon pa man ko nato gipakita ang katong perspective niya, nganong karon pa man ta nagbutang og budget. In fact, diha sa mga pangutan na mga kaigsunan, wa kayo matuhog ni Mayor Lucy Torres Gomez mga igsoon. That's the reason why mingon siya. Nganong siya lang akong pabalikon tanawa paminawa. Karon pa man. What do you mean nganong karon pa man? Okay. Because ang pangutan na mga kaigsunan, bakit ngayon ka lang? Nagkinahanglan mga igsoon og dako na explanation. Nagkinahanglan ng dako explanation. Because ang pangutan na nganong karon lang, which is correct, kaya pwede man in year 2020, pwede sa 2021, pwede sa year 2022, pwede sa year 2023. 2021, 22, 23, 24. Unya nganong year 2025 ang yun? Manay pangutan na. Sakto pangutan na. Di ba? Medyo na wa kayo makuha para sa ako lang niya ni Mayor Lucy Torres Gomez because kinanglan man nag-explanation. Taas man na. But because mubora siguro ilang panahon, mo ni ang not immediate na tubag mga igsoon ni Mayor Lucy Torres Gomez. Karon pa man ko nato gipakita ang katong perspective niya, nganong karon pa man ta nagbutang og budget for site development sa hospital. Because karon pa man ta nga naka-budget good for the hospital. So karon pa gyud naka-budget, ako din na. Ako basulong. Di man na tumo-tumo. Sa ako nagikaingon mga kaigsunan. Bisan tuod ng komentaryo ta bagigson pero kita maningkamot ta bagigson na musubay kita sa linya mga kaigson, di kita makalapas. Musubay ta di kita makasala mga kaigsunan. As much as possible mga kaigson. Kamo diha di mo mauwo na mo share nining programa Maningkamot ta mga kaigson na dili gyud makaingon ta mo lapas ta. Na makahimo ta mga tumutumo na mga istorya. Dili mga kaigson. Maningkamot ta do na tay basihanan. So karon lang na budgetan. Muna nangutan ako, pila day budget? Dako di kayo? Bilyon-bilyon di ng site development plan? Wa mo ko kibaw. Honest to goodness man ipangutana. Bilyon-bilyon ba ng site development plan? Nakarog yung tuig 2025, karon lang yun na nahimo. Site development plan. Dili na ang actual construction. For me, that's a legitimate question. What's so special with 2025? Nganong karon man na budgetan? Kung sa may problema, kulang o kwarta? Kwarta ang problema? Pila man din naka-bilyon-bilyon ang pag-site development plan? Kagapon, gibas ko mga kaigsoon na daghang kay may PM na ko. Bias-bias mga. Una-una gamita imong utok. Tanawa na. Ayaw padala. Nya karon ako i-discuss ninyo mga igsoon. Kaning viral na post. So sa kaginang mga kaigsunan, naka-experiensya gid siya. Unsa ka lisod mga igsoon sa pampublikong ospital. Tanawa ron kanong ako ning humanon So, para doon na may sukaranan, doon na may foundation. Unsa niya itong gisgutan? Akong presentar ninyo una. Mayor Lucy Torres Gomez ay ang pagsulti. Karon lang na budgetan. Wa mabudgete sa 2022, wa na budgete sa 2023, wa na budgete sa 2024, wa na budgete karon lang na budgete sa 2025. Klaro na. So walay budget sa mga previous years. Napila na magkatuig mga kaigsunan ang nagupot sa pagagamahanan sa dakbayan sa Ormoc ang mga Gomez mga igsoon. Pila naman katuig? Pila naman?
Since, unsa ang tuig 2016. Oh, ipo na tos kamot. 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. 10 years? Sakto ba mga kaigsunan? Koreksyon ko kung sayop ko. 10 years na. Mabito na mo, isgot gani si Mayor Lucy Torres Gomez of previous administration, mangutangan na ta, what do you mean, madam? Previous as in, gikan sa imong bana? Because when you mention about previous administration, it means immediate para nako or unsa man ato patong kuyon katong yung panahon ni Mayor Ondo Codilla. Ato patong kuyon panahon nga to ni Mayor Eric Biboy Codilla. Ato paging atras ngadtos panahon ni kanhi Mayor and Congressman Eufrosino Codilla. Ato paging atras asa man ato atras panahon pag ditong sa Vice Mayor nimo diha. Kano sa magita ng previous administration? Or specifically laban nakapunting lamang sa mga Codilla? Klaruhin na lang. Muna gitawag, klaruhin mo na lang. So, wa mabudgeti. Wa mabudgeti sa 2016. Kaya atras ba ka na to? Previous o previous administration. Sa ato pa siya mo ba na? Immediate man na previous. So, wa mabudgeti. Wa mabudgeti 2016. Wa mabudgeti 2017. Wa mabudgeti 2019. Wa mabudgeti 2020. Wa mabudgeti 2021. Wa mabudgeti 2022. So, what's so special about 2025? So, sa may problema? Kwarta? Kwarta ang problema, madam? Madam Lucy, please. Tell the truth. Please, sultiin ang mga tao. Sultiin katauhan. Uhaw sila sa informasyon. Unsa magina tinuod? Kwarta ang problema? Naman kay 6 billion na asset ang Ormoc. Naman kay 1.6 sana, pila 1.5, pila 1.8 billion pesos ang Ormoc. Ano talking about billion? So pila man ang budget anang site development plan mga kaigsunan? Billion? Tell the truth. Sultihan katawhan. Muna ang pangutana. Pangutana ni mga kaigsunan. Again, anybody can correct me. Kung masayop ko, andam kay ko mga ipasaylo. Nga naman, dili man ko ang tao na mo ang ko na doon ako ikibalos tanan. Tao raman ko, limitado ra pod. So please, correct me if I'm wrong. But until now, wa gyud nakahatag na kog impormasyon o correction mga igsoon. Muna mga kaigsunan. Okay. Sige, na mga text na to. Sige, ako ni basaron taud-taud mga igsoon. Now, klaro, para doon na may foundation, doon na mo siya karanan. Now, arita mga kaigsunan. Kaya usa ka oras ra bagini akong ipangayo ninyong programa. Na usa ka oras ra gini para kahibaw ko daghan kay gibuhaton mo na paspasan na to. Arita ni nag-viral video. No, it's not a video, it's a post mga kaigsunan. Now, ang post mga kaigsunan, karon lang ako nabantayan, gitangtang na. Okay. Gitangtang na mga kaigsunan na maong ini maong post ba? Nagbutang ani, nag-upload ani or gitangtang na mga igsoon. Wait Okay, sige. Wait siya. Pero gipadadaan ko og screenshots. Okay, kay daghan din naka-screenshots ani. Ako nang ipakita ninyo. So akong buhaton ani, kay gitangtang naman ni mga kaigsunan, akong basahon, pero di na ko i-appeal ang pangalan. Di na ko i-appeal mga kaigsunan ang kining ihag yung mailhan ba. Kay gitangtang naman with respect pod sa original na nag-post ani. Pero akong basahon ang content, daghan naman kayo nakabasaan ni mga kaigsunan. Ayan. Makita na ninyo. Tanaw Sa ako nagikaigod bagay so doon na naman mo'y foundation unsa niya atong gisgutan. Karon arita mga igsoon, arita sa aktual na sitwasyon. Aktual na sitwasyon
Tanawa ninyo, ha? Aktual na sitwasyon, eksperyensya sa usa ka ginang mga igsoon. Oh, again, with due respect sa tag-iya ni gitangtang naman ni na post akong gi-blurred ang pangalan. Pero di ana sa akong original. Oh, naa ni sa original. Kaya nga naman gisend ba ni nako sa ato mga viewers, listeners. So kamo diha sa Infinite Radio na naminaw ron, ako din basahon. Pero kung doon na mo'y makakita mo sa internet, makita ra gyapon ninyo. Kamo diha sa Best Home Radio karon makita gid ninyo. Og sa YouTube. Okay. Dara. Akong padulad mga kaigsunan. Okay, gi-blurred na ko ha. Kita ninyo? Wait. Wait ha, kay okay. Ayan. Sige. So akong basahon ha, para sa banaminaw na to sa Infinite Radio, sa radio. Wala na gid ay hospital na para sa pobre dinhi sa Ormoc. No, it's a question mark. So akong basahon og usab pangutana dinhi. Wala na gid ay hospital na para sa pobre dinhi sa Ormoc. Paita. Masakit ang pobre, wa na may ayo atong pangpubliko na hospital. Yan ay date. January 2, 2025. Bag-or gid kayo mga kaigsunan. Unsa man ta? Di ba? Bag-or gid kayo. Matud pa. Niduol mi sa akong bana sa public hospital kay magpa-admit buntis ko og naglisod og ginhawa. Hilanat pero giingnan mi sa among nakaistorya sa emergency na i-admit ko nila pero maglingkod lang ko sa bangko. Okay? Na plastic sud sa duha kaadlaw or sobra pa. Matiwas man pud ta kay maghuwat pa ko nga naay mugawas na pasyente. Kay ang ila daw ang higdaanan para ra daw sa mga nadisgrasya. Okay? Mabasahan man ninyo, di ba? Makabasa mo. Para ra daw mga kaigsunan sa mga nadisgrasya. Okay. Padayon ta. Sa motor or operahanan, ngano ing-ani man ang atong syudad, kaluoy sa taon, sa mga pobre, na adto gyud dagan sa hospital nga di unta kaayo ta madak-an og gasto. Pero ila mi gibugaw sa private kay di daw nako makaya. Maglingkod lang. O tinuod sa Diod, di gyud nako kaya kay dako ko og tiyan. So no choice me, adto gyud mi sa private sa sumpeto ani hospital. Okay? Okay. So naana sa inyong atubangan mga kigsun, makita na ninyo. Again, with due respect, kay karon bag-o lang, akong gibalik, gitangtang na ning original na post mga igsoon. So munang akong gi-blurred. Wa na ang pangalan, so akong gi-blurred. Pero di naman na-share ni, last time na nakakita ko, 400 times. Kini na post mga igsoon na-share ni 400 times. 400 plus. Daghan kay nakakita og nakabasa ani. Siguro kamo diha na nagtan-aw nakakita og nakabasa mo ani. Na post baga kay igsuonan. So ako tagsa-tagsaon mga igsuon para masabtan nato. Ang iyahang punto diri mga igsuon, kung ako lang yung kausahon, kung kausahon na nako tan-aw mga kay igsuonan o kausahon na kog sabot kining maong post mga kay igsuonan, ang punto gid diri is dunay nahitabo na overcrowded. Overcrowded kayo ang maong hospital. Okay? Overcrowded. O niya, ang usa sa iyang concern is kining kapobrehon. Lisod lagi kayo. Muna akong gingon. Mubitan na mingon ko. Nakita mga pobre mga igsoon, moingon ta na mahadlok ta mga ospital, mahadlok ta kay tusukan dagdagom dito mga igsoon. Pero ang ato yung kahadlokan, ang kamahal sa gastuan. Sakto man na.
Klaro man na. Oh. So kining maong post, usa is overcrowded. Usa sa ako nabantayan mga kaigsunan. Kini lagi nagdaginot kita sa pinakasintabo na pwede natong daginoton. So mao ni siya in town ang ginang mga igsoon, which is buntis siya. Pero ato klarohon na, dili siya manganak, dili ang pagpanganak ang iyang giadto sa maong hospital. Dili ang pagpanganak. Kay daghan kong nabasahan kagahapon, ako naluoy biya po ko. Naluoy yung taon ko sa nag-post ba kay para nako honest to goodness na giniiyahang post. Iyaha gining bitong kanabitong iyahang frustration ba. Iyaha ging ipagawas. Wala gi koy nakita, wa koy nakita na bahid politika ani na post. In fact, dili gid mi kaila aning maong nag-post ani. Kay ko yung tan-awon mga igsoon, wa gid koy nakita na bahid politika diha. It's just a personal experience sa maong ginang, sa maong babae, mabdos, buntis mga kaigsunan, og sa iyahang bana. Personal experience na gini nila. Wa ko'y nakitang pamulitika ni. Pero naluoy ko, kaya babag mo siya ako naluya, naluoy ko mga kaigsunan nagtanaw ba sa post. Kaya sige ko monitor. Wa ko mo react, nga naman. Wa ko mo post sa akong kaugalingon using my page or sa akong personal na Facebook account. Nga naman, kay di ko gusto na doon na napumingon, pamulitika na. Basig kaila na nila. But nag-monitor ko, nagbasa ko, nga naman, ako'y daloy. Gano, daghan kay mga bashers, mga igsoon. Kung mo sigurong rason, ganong gitangtang in taon ni sa original na nag-post. Daghan kay mga basher na wa kasabot, wa kay balo, wa katugkad. Pero tungod lagi mga kaigsunan, kay nagtuo naman sila na kung doon na lagi mo dili gani atake, doon mo reklamo, doon mo react, doon mo komento, bahid about sa serbisyo mga kaigsunan silang syudad, mga kaigsunan gialagaran nining mao magtiayong Gomez mga kaigsunan, suko na gid sila. Suko gid kayo. Suko gid kayo mga tao mga kaigsunan. Nagtan-aw ko, nagbasa ko mga kaigsunan. Mingon na gitong uban, di man na problema. Sa syudad kung mga naka, wa man in tao na mga anak. Gihilantan, naglisod og ginhawa, probably asthma or tungod sa iyang pagkabuntis. Wa man na magsulti siya, mga anak siya. Luoy bitaw, ako natambon ako, di ko kabasol nganong gitangtang. Naputos mga kaigsunan in town. Tungod lagi kay nagtuo ang mga tao, na kini na post mga kaigsunan, anti-Gomez ni. Nagtuo sila na kontra Gomez na. Dili in town. Personal ni na eksperyensya sa babae, sa iyang bana o sa iyang gisabak. Way labot ang politika or pagdaot ani. Wala ako di ko kabasol nganong gitangtang mi. Ditangtang ni ka ako, sustenir naman tagbase mga baser magigsuon. Pero kini in town sila. Lisod man eh. So kung mong basahon mga kaigsunan, usa ra gini ka eksperyensya pangindahay sa usa ka ginang na naka-eksperyensya mga kaigsunan og kalisod. O direta sa pangutana, wa na di ay hospital na para sa pobre sa Ormoc. So, okay. Wa mag-mention diri mga kaigsunan ang hospital. Pero kibalo man ta mga kaigsunan sa Ormoc City, usa lang ang public hospital diha mga kaigsunan. Kini lang ang Ormoc District Hospital. Correct? Napabaylain? Sige ko i-comment ko kung paliho kung napabaylain para makibalo ko. Doon napabaylain na public hospital mga kaigsunan sa dakbayan sa Ormoc. Kaysa akong nahibawan, hangtod karon, usa lang ang public hospital sa dakbayan sa Ormoc na nag-operate. Duha na kana apan usara ang nag-operate. Asa man ang usa, sir? Asa man ang usa? Mga kaigsunan. Wait. Okay. Ang usa mga kaigsunan is ang naa sa Simangan. Di ba? Klaro ba na mga kaigsunan? Ang usa na is ang naa sa Simangan.
Ang usa na mga kaigsunan, ha? Oh, ako ipakita ninyo para maklaro gyud. Lisod man kay dili gud makita. Ha? Lisod kay dili makita. Atong ipakita gyud mga kaigsunan. Naabay laing hospital na private, public sa Ormoc. Oh, ako ipakita. Ah. Dara. Ay tas mapa mga igsoon. May maning mapa god kay dira. Oh, akong gi-type Ormoc City Hospital. Atong padul-an ang map mga igsoon. Naabay Ormoc Hospital ha. Padul-an na to. Ormoc City Hospital. Tanaw na to naa ba tay makitaan? Atras ta. Uy, di may hospital. Kinsa man ni? Pito tanawon. Dira. Hayam ni dapita. Na may city hospital oh. Kita man mo? Oh, na sa inyo, kita ba ninyo diha sa inyong monitor? Naa man lagi. Kinsa man ni? Kinsa man ang hospital ha? Oh, naa sa Dalan Luna Dolores Milagro. Oh, kita mo? Kita mo sa screen? Naa man lagi hospital diha. O sino nakabutang sa hospital? City Hospital. Ato ko nung padulan, ha? Taga Ormoc eh. Ako ang nabantayan, no? Ako ang nabantayan. Ganong ginaanin nina ako? Pasabutun mo. Ako nabantayan sa mga ni komento atong post sa ginang mga kaigsunan. Puwerteng daghana labi na sa mga batan-o na ni bash in taon atong mong ginang mga igsoon ang wa kahibalo na duha ang public hospital sa Dakbayan sa Ormoc. Wa sila kibaw. Ang ilar ginihibaw Ormoc District Hospital na yun. Oh, gamit ang Google Map. I-type Ormoc City Hospital. Tanawa, ako nang gi-highlight. Highlight na ko ha. Oo. Tanawa akong gi-post niya. Oh. Ormoc City Hospital. Tanawa. Nasa mapa. Luna Dolores Milagro Road. Oh, kita mo? Ato ko nang patulan. Ato i-click. Naaba tayo makita mga... Uy! Naaman lagi mga kaigsunan. Atong i-click. Oh, di aman po lagi mga igsuon. May picture man tang makita mga igsuon. Unsa man di ini? Unsa man di mga kaigsunan? Hospital ni. Hospital may nakabutang. Kita ninyo? Di ba? So daghan kay wa makibalo. Oh, tanawa. Nakini di ay mga kaigsunan, hospital di ay ni sa Dakbayan sa Ormoc. Nganong wa makibalo? Nganong daghan ang wa kay balo? Tungod kay wa ni siya ablihi sukad pa sa pagka kumpleto ni ini hangtod karon. Wa gini ablihi. Apan mga kaigsuodan, dahil akong apan, nagamit ba ni? Sir, nagamit ba na sir? Nagamit ba na mong hospital Ako gyapong ipakita ninyo. Lisod man kay ning dini mo. Di na ko mapakita labi na sa mga kabatanunan. Labi na sa mga kabatanunan, mga igsoon, na magtuo na himo ron Pakita na ko ninyo. Naa ba? Yes, because ultimo, ang city government sa Ormoc, mga kaigsuonan, gi-acknowledge ni. Gi-acknowledge kini mga hospital, mga igsoon. Ako pakita. Asa man? Akong i-share ninyo. Tanawa sa inyong screen, mga kaigsuonan. Kita niyo sa screen. Tanawa. Na? Nya ay ko igna nagtumutumo ko. Makita man niyo sa screen. Unsay may nakabutang diha mga kaigsoon. Paliw kog basa. Basahan ninyo mga kaigsoon. Basing mingon mo, binuang man ang imuha sir. Binuang ka. Tanawa, unsay nakabutang? Ormoc City Hospital Building located at Simangan is now prepared with complete facilities for a worst case scenario for COVID-19. Gigamit ni sa COVID-19 during the COVID-19 pandemic. In fact, tanawa sa inyo sa ako is on my right side, sa inyo sa screen, magatubaw in your left side, tanawa akong gipuwento. Unsay nakabutang? City Government of Ormoc. Sa ilang kaugalingon ni na page, sa ilang kaugalingon ni na site, tanawa, nakabutang, the official page of the City Government of Ormoc. City Government of Ormoc. Unsay nakabutang? Basaha sa ubos. Ormoc's COVID-19 isolation facilities located in City Hospital Building
is now prepared to complete facilities for worst case scenario for COVID-19. Kano saan na post na date? Tanawa. Wednesday, April 1, 2020. May oras pa yun. 4:55 sa hapon. Oh. So wala makibalo diha sa dakbayan sa Ormoc, naamoy laing hospital diha. Mao na ang Ormoc City Hospital. Naana sa Simangan. Gi-acknowledge na mismo by no less than the city government of Ormoc through this page. Oh, nagani reaction dire sa kilid sa right side tanawa. Nay pangalan niya. Oh, say reaction niya. Nindot kay reaction tanawa. This building was built out of people's money, not someone else. Therefore, it is just proper to use it for people's welfare. Diba? Excuse me. Klaro na. Nakita ninyo. Oh, basig maingon mo naghimu-himo na pugko. So, daghan kay karon sa dakbayan sa Ormoc. Please, help me. I-help me disseminate labi na sa mga kabatanunan na duha ang inyong hospital sa Ormoc. Ang Ormoc District Hospital, kato kong ipakita kaganina, owned by operated by the province of Leyte, and the Ormoc City Hospital na wa gyud ablihi, wa gyud magamit. Humana ni siya mga igsoon way back in 2016 pa. Wa ginagamita. So i-share ni ninyo. Ipahibaw ni ninyo. Duhay hospital ninyo diha. Duha na. Ang problema lang, wa gini gamita, wa gini ablihi. Naana ni mga higdaanan, naana ni mga facilities. Daghan king rason mga igsoon nga nung wa ni ablihi. Diba? Daghan king rason. Sumuna mga kaigsunan, atong balikan. Balikan to nato ang post mga igsoon. Atong balikan Again Dunay duha ka public hospital ang dakbayan sa Ormoc. I-share din ninyo labi na sa mga kabatanunong wa kay balo. Duha ang public hospital sa Ormoc. Balikan na to ang post mga kaigsunan. Para masabta na to bagigsuon. Okay. Makita na? Wait kadiyot mga kaigsunan. Now. Daghan, please i-PM lang ko or i-text. Ayan. So karon mga kaigsunan. Ayan, makita na? Makita na? Ato ipakita balik mga kaigsunan. Kini, sa ako nang gikaingon mga kaigsunan, wa gid ko'y nakitang pamulitika aning maong gipost mga kaigsunan. Kung dili, para nako kini, usa lamang gid kini, ka-actual experience. Actual experience na gini. Tanawa. Balikan na to. Wa na gid ay hospital na para sa pobre sa Ormoc. Karon, kamo akong patubogon ana mga kaigsunan kung wala o naa ba. Ako moingon ko na naa. Ang problema, wa gamita. Wa man nun gi-mention diri mga kaigsunan. Wa man gi-mention diri. Kung unsa na hospital. Pero nakibalo man ta nasa Ormoc, usa ra man gyud ang nag-operate karon na public hospital. Kini ra man gyud, Ormoc District Hospital. Usa ra gyud ang hospital na nag-operate na public sa Ormoc. Pero duha ang hospital sa Ormoc. Ang Ormoc City Hospital o ang Ormoc District Hospital. Ako nang ipakita ninyo, nag-acknowledge na mismo by the city government of Ormoc sa ilang page. Dalian ninyo og screenshots kay basig mawagtang na po na ugma. Dalian niyo yung screenshots kay basig mawa na po na ugma. So kining Ormoc District Hospital, klaro man na tanawa. Is operated mga kaigsudan by the province of Leyte. Sa ato pa dili na siya
sa dakbayan sa Ormoc. Now, doon na tayo ni Bas dito, o doon na tayo ni Suko, na nakabasa mo ko. Dito in town sa Ginang in town, na original na nag-post mga igsoon. Kabasa ko, ni komento in town. Mingon din mga igsoon. Ngano kuno ang Ormoc kuno city ang basulon na ang ODH mga kaigsunan gipanag-iyaman sa dakbayan o sa probinsya sa Leyte. Now, ato kung basahon og balik. Doon na ba gibasol ani? Basahon ko na to. Wala na gyud hospital na para sa pobre dinhi sa Ormoc. It's a question mark. Pangutan naman na. Gibasol di ang Ormoc na. Sunod, masakit ang pobre, wa na gitay atong pangpubliko na hospital. Kanang pagkamasakit na atong pobre is a general statement. Kitang tanan. Ako, ikaw, kauban ta. Murag ni kuyog ta. Aning eksperyensya sa mong ginang. Yan, isaysay na siya. Magpa-admit siya. Buntis siya. Lisod siya ginhawa. Gilantan. Gingnan siya sa nakaistorya niya. I-admit ko nila pero maglingkod ko sa bangko. So wala siya. Ingna na. Di ka dawaton. Wala dawata. Wala ingna na di dawaton. Kundi dawaton pero maglingkod sa bangko. Nga naman, mga kaigsunan. Pila ka mga adlaw maglingkod sa bangko, mato pa niya mga duha o sobra pa. Niya ni-react na siya. Matiwas man punta. Kana pag-react niya ana, mga kaigsunan, humanly speaking, sa atong pagkatawhanon ba, makareact kita ginana mga igsuon. Naunsa naman diyan ni oy. Maglingkod na ko. Maghuwat ko sa gawas, nanay mo gawas na pasyente. Kailangan ang ilang higdaanan para daw sa mga madisgrasya, motor o operahanan. Sa ato pa, puno. Sa ato pa, crowded na. Muna maghingkod. Now, kining Ormoc District Hospital, sa dugay ng panahon mga igsoon, ako daghan kay kong coverage ani. Daghan kay kong coverage ani mga igsoon sa dito pa ko sa Power FM. Ako pa manager dito mga igsoon. Ako gingnan to mga reporter sa unang panahon. Kaya reporter yan na sa city government mga kaigsunan. Kung ato gining tutukan, kining maong Ormoc District Hospital, base na lang di ay makatabang ta. Muna daghan ko kasi natian ani. Kining maong sitwasyon na dili na ni karon lang. Nga naman, overcrowded gyud tinuod. Kay ang scope manggod sa Ormoc District Hospital is not focused only for Ormoc. Daghan na nagtuo na tungod kay nagdala siya sa pangalang Ormoc, Ormoc o DH, Ormoc District Hospital, tungod kay gidala siya sa pangalan na Ormoc, nagtuo ang daghan, labi na tungwa kay balo, o kato medyo minus-minus po din taon, pasilduan lang ko. Kato minus-minus po tayo sa comprehension ba? Nagtuo sila na kanang Ormoc District Hospital is exclusive hospital for Ormocanon only, which is not. Kaya may sumpay mas siyang district. It means the whole 4th district. Apil tanan sa distrito. It so happen na naala siya sa Ormoc. Muna na nga lang Ormoc District Hospital. Muna ang tinuod. Muna ang pirmi ginang puno. Muna mga kaigsunan, daghan ginapirming tao. Because naaman tanan. From the 4th district, kung dili madala sila ang mga tagsa-tagsa dito, mga gagmayng hospital, dadon diha sa ODH mga igsoon. Yes, daghan kong mga cover na mga balita diya sa ODH. Daghan kay kong ipanglatos diya sa ODH. Okay. Then wait Okay, sige. Ako na basahan na mga komento. Daghan kong nadawat eh. Now, kay balugin mo ana. Diha pa ko sa Power FM, pagkandaghanang moduol na to. Problema sa ODH, problema sa mga tambal, problema mga isu, daghan kita diha. Pati na ang kamatuoran magud mao ni. Ang kamatuoran mao ni. Puno gid siya because dili man siya exclusive lang sa Ormoc. Tibok 4th district man siya. Puno gid siya. Move to na in 2012. Nabalita mo to kung magipakita ninyo. Mayor Eric Biboy Codilla decided. Decided mga kaigsunan
Okay? Sige. Decided mga kaigsunan na maghimo na ang it's about time for the city government of Ormoc na maghimo na og iyang kaugalingon na hospital. It was in 2012, di ba? Then ang 2012 niabot mga kaigsunan, then ni Puli si the late Mayor Hondo Codilla og gipadayon og gihuman niya. In 2016 ni Puli Richard Gomez. Kana mo sequence of events. Klaro para sa wa makibalo. Sabtanan ninyo. Sabtanan ninyo. So doon ang tinuod na ni problema. Pero kung nabantayan ninyo sa mga past manggod, ang mga past congressman, bisan kini si congressman kini si Mayor Lucy Torres Gomez, sa unang panahon, kusog man nimo bo sa iyahang pondo sa ODH. Sus kibalo tayo diha ko kusor mo. Kapila ko mo cover diha. Naaman pagbo mga kaigsunan anang pagtabang sa ODH. Sa panahon ni Eufrosinio Dodong Codilla, dia gipang bobo mga igsoon kay gitabangan ka ng ODH. Nga naman, kay lagi, anang panahon na mga kaigsunan, ang ODH lang ang nag-cater sa Tibok District. Motong in 2012, si Mayor Eric Biboy Codilla ni-decide maghimo na ang Ormoc City. Capable na. Now, atong panahon imong tan-awon mga igsoon, ako matong gipresentar ninyong budget, lahi ra kayo sa budget o sa pondo karon. Atong panahon gamay ra ang pondo sa panahon ni Mayor Eric Biboy Codilla, pero nakapatukod siya og ospital. Nakapatukod siya ng ospital na naa sa Sibangan. Gamay ra ang pondo ni Ondo Codilla mga kaigsunan ni Puli ni Mayor Eric Biboy Codilla, pero si Mayor Ondo Codilla nakahuman. Nahuman niya ang hospital. Unya, may partida pa to. Nga naman, nagkayulanda pa. Di ko kalimot. Daghan kayong mga naa sa pagsupak na humanon ka ng mga hospitala. Daghan isupak. Diha sa konseho. Ay sos, sintaon. Gabaan na lang ng mga kaigso ng mga tao na nisupak ka na. Pero nahuman gina ni Ondo Codilla. Pagpuli ni Richard Gomez mga kaigsunan, wa gina ma-operate ka na mga hospitala. Pero tindaghan nagrason. Ay, baluman mo na. Niabot mga igsoon, 2016, 2019. Nag-eleksyon, mao gihapon. Wa gihapon pag 2022. Mao gihapon, wa gihapon. So karon mga kaigsunan, kining problema sa ODH, naka-crowded, wa gid maalibyo karon. Hindi, mga pangutan na mga basher in town. Ganong gunong basulon. Andak ba yung sorbok? Wa man di basula dire. Ang gipakita lang sa nagpost, ang real situation. Ang gipakita lang, unsa ang tinud-anay na sitwasyon. Now, kinsa may angay basulon? Magbinasulay ba ta? Maingon ko. Para patas, way lipod-lipod mag-iksol. Maingon ta na, dili tanan. Mabasol, ang Ormoc mga igsoon. Di po tanan, mabasol ang probinsya. Unya, kinsa matong basolon? Ang mga pobre mga igsoon? Ang mga pobre kay pobre. Na ako nabasahan sa nag-post dito. So, sakit kayo in taon. Muna nakaingon ko, wa sa di sa nako babasol ang nag-post. Na ano yung gitang-tang. Ano man? Sakit kayo. Mingon. Ngano wa man ka mangandam. Mga nakay man ka. Nagtigo mo ta ka. Sakit itaw kay na mga kaigsunan. Siguro katong nag-komento mga igsoon, daghan tong kwarta sila Pero kana sa mga kabos, kibaw magita mga kaigsunan. Nakita in taon, kung naan lang kitay katigom, kung naan lang kitay maingon nato mga kaigsunan enough, sobra, surplus sa atong kwarta. Ato maginang tigumon. Pero unsa may itigom kung wa gyud? Unsa may itigom kung nakalisod gyud? Mapugos magitag panghuam. Lisod magina. Munang sakit kayo mga kaigsunan. Ako nakabasa ko ato mo ingon ko na di gini. Believe ko sa tagiya ni kay wa gini tangtanga pero natangtang gyud tungod siguro sa kadaghan gyud sa reaksyon. Kay sa last time na ko nabantayan mga gabi ito 400 na ka-share mga igsoon siyang post. Pero tinandaghan na sa reaksyon almost 300 na.
Daghan kay mga sakit kay ng mga pulong dito. So kinsa may tumusulon ang pobre? Kinsa tumusulon ang syudad? Kinsa tumusulon ang probinsya? Ari to kumay ison. Atong taga nagiging pagtagad, atong taga komentaryo. Ang probinsya sa Leyte, mga kaigsunan, under the Governor Ikot Pitilla, nagpadayon ug operate niya ng Ormoc District Hospital. Now, kibalo ko dunay mga lakang si Mayor pa. Si Congressman Richard Gomez na gi-request na makuha sa dakbayan sa Ormoc. Now, they can correct me kung dili na sila mo acknowledge na as I'm wrong, pwede ko correctionan nila, may problema. But I know din na yung mga negosasyon. Or at least, doon na ba yung mga negosasyon? It's a question. Doon na ba yung offer from the city government of Ormoc na kuhaon ang operation sa Ormoc District Hospital from the province of Leyte? Pero kung ako po ang probinsya sa Leyte, mga kaigsunan, tungod sa kadako siyang scope, naagin yung mga problema, ha? Pero, kung ako po probinsya sa Leyte, unya akong ihatag mga kaigsunan sa Ormoc City, makaingon kung wag ko'y utok isip gobernador. Nga naman, ako na sa probinsya, unya akong ihatag sa syudad, usak ka syudad na gideklarar siyang kaugalingon na usak ka independent component city, highly urbanized city, meaning, wa ko'y labot diha, dili ko maka-apil-apil diha, kay kana ko nung syudara, independent city, unya karon iyang kuhaon ng akong hospital. Kung ako'y gobernador, kung ako'y Ikot Pitilla, mura na ko gahikog, kumusugot ko. Di ba? And considering the fact that that hospital not only cater, wala nag-cater lang sa Ormoc, nag-cater sila sa 4th District. In fact, kung imo gintanawon, as a governor, kung ako'y gobernador, ikaw gobernador, tanawa, kanang Ormoc District Hospital, ang Ormoc City, dili naman na makabutar, dili naman na makapanghilabot sa probinsya, mga kaigsunan sa Leyte. Unya, vice versa, ang probinsya po sa Leyte, di po makapanghilabot sa syudad sa Ormoc. Nga naman, kay lagi, independent component city man siya. Highly urbanized kuno city. So, wa na silang duha. Wa sila'y direct relationship. But because, puro sila gobyerno, motong doon ay mga congressman, panahon ni Eufrasinio Cudilla, mububo sa ODH, gidawat sa probinsya. Panahon ni Lucy Torres Gomez, di bubo sa ODH, gidawat sa probinsya. Nga naman, because puros man yung mga government entities. Okay? But when you become a highly urbanized city, or when you become an independent component city, naagi na siya mga utok na magkinaugalingon ka. Ay ngano ka man di ay independent ka man, kung dili di ka makabarog sa imong kaugalingon. Di ba? Ano nagpaka-independent? Hindi i-attach na sa syudad, sa probinsya. Di mo kaya. So kung ako po'y gobernador Pitilla, niya musugot ko na kuhao na sa Ormoc, mura kog buang ana. Muna di ko kato, musugot si Governor Pitilla. At the same time, ang Ormoc District Hospital, wala mag-cater lang sa Ormoc, kundi nag-cater sa Tibok District, na supposedly mga kaigsunan, pwede gid na ibalhin ni Governor Pitilla ngadto sa Merida. But Governor Pitilla is not doing that. Wagi na mahuna-huna Wagi ko na dunggan na ibalhin. Ngano man sir? Ngano ibalhin man sir? Because ipaduulan niya dapat sa mga distrito na directly affected at directly governed by the province of Leyte. Because Ormoc is an independent city naman, dili naman na directly governed. Wala na mag-ibisag, nag-i-influensya. Directly, indirectly, because they are both local government units, kana doon ay panagtigom, panag-istorya-istorya. Pero puro sila gobyerno. But in terms of management, wala na. Province of Leyte, dili man nakadikter. Dili ganin naka-influensya. Ang imo lang, igo lang, opinion. Kana, pwede ra, opinion. But directly influence sa mga decisions sa Ormoc? No. And vice versa, Ormoc City cannot also influence the decision of the province. Kaya independent city naman sila. So kung si Governor Pitilla, ako lang nang ibalhin ng Ormoc District Hospital, balhin ako sa Merida. Total, ang Merida, directly influence man sa province of Leyte. Pwede na mahimo. In fact, mas duol na sa the rest of the 4th District of Leyte na covered pa sa province of Leyte.
Nakuha ba ninyo? Nasabtan ba ninyo? Medyo lawom-lawom na, basig wa kasabot ang uban. Ha? Balik ka lang ko, kaya kung usbon. Ha? Sa mga kabatanon na, paminawan ninyo. Oh, ginay daghang gabasol sa probinsya sa Leyte. Yes, maingon ko. Daghan na mga shortcomings. Pero to blame solely, to blame all na maingon ta na kining probinsya sa Leyte, mga kaigsunan, dako dig sala, magaingon ko na, ayaw lang ihurot. Ayaw lang ihurot. Nga naman, kaya kung imong tanawon, daapoy utang ang mga kabus. O dili na ito matawag na utang, kaya nga naman, kwarta magyapon is katawhan. But doon na tayo maingon na ito, mga igsoon, na angay po na ito i-recognize, ikapasalamat, na at least si Governor Ikot Pitilla sa province of Leyte, wa niya ibta ng ODH, wa niya ibalhin sa Merida, wa niya ibalhin nga ito sa Matagop, wa niya ibalhin sa uban mga kaigsunan na directly within the influence sa probinsya sa Leyte. Nagpabilin gihapon sa Ormoc City, a highly urbanized city, an independent component city, wala na influensya ang probinsya sa syudad, ang syudad way influensya sa province, but then the Ormoc District Hospital remains in the city of Ormoc. Nagpabilin. Mo bitaton during the time of 2012, Mayor Eric Biboy Cudilla naghimog study, ningon siya, at least 80 to 90% sa mga indigent, sa mga hospital sa Tibok Ormoc, mga igsoon, o sa mga pasyente sa Tibok Ormoc are indigents. Okay, at least 80 to 90% mga kabus. Muta naka nagtigom og kusog si Eric Biboy Cudilla atong time to put up the city hospital. Gisawo ni Ondo Cudilla na human gyud. Mo nang duha ka ng inyong public hospital diya sa Ormoc. Duha na kabuok. Ang problema lang, sa hospital sa Simangan, wa gina ma-operate as a hospital. Wa gina gamita sa mga Gomez. Muna diha ang klaro pa ka istorya. So, ang province of Leyte ba, wala ba sila sala? Para nako, naapod. Naapod sila sila. But then again, unsa man po mahimo kung overcrowded na. Unsa may mahimo kung wa naging mapsudlan. But then, dili man sila, wa man po sila ingon na gibalibaran. Okay? Ang gibuhat diri mga kaigsunan is magbarog, maglingkod. Which is uncomfortable gud kayo tinuod. Dili lang kung kay buntis ang pasyente, kung dili bisag kinsa naman pud in taon tinuod, ang nagkalisod na gani ginhawa palingkuron lang. Pero unsa man pud mahimo kung puno na gyud. Okay? So kinahanglan man gud nato balansihon ang atong pagunahuna ba? Kinahanglan ta magunahuna mga kaigsunan. Now, arita sa Ormoc City. Wa ba'y sala ang Ormoc City? Wa ba siya kalabutan aning problema, ha? Moingon ko, directly, wa man siya direct influence, wala siya direct authority over Ormoc District Hospital. But doon na siya direct authority sa iya kaugalingong hospital na naa sa Simangan. Usbon ako para sa mga wa kay balo, wa kasunod. Para sa medyo hinahinay kayo na dili kayo kagukod sa atong gisundan agi istoryahan. Walay. Okay, tulod ang pungutan ha. Kinsa may magka-problema aning sitwasyon na akong gi-mention. Number 1, ang masakitong kabus ba ang angay na to basulon? Number 2, ang probinsya sa Leyte. Number 3, ang Ormoc City. Ako nang gi-discuss ang probinsya sa Leyte. Tingon ko mga kaigsunan na yes, naapod sila mahimo na sila pwede na to ikareklamo sila tungod kay gobyerno man ang probinsya sa Leyte. Dapat nato silang ipahibawan dapat po sila mohimog aksyonan kay sila man doon direct supervision sa Ormoc District Hospital kung ang Ormoc District Hospital makagipasabutan may ngunta na yes, pwede na to ikareklamo ang probinsya sa Leyte. But then again, ato sang balihon o tan-awan mga kaigsunan, ang real situation, lisod kayo, puno. Puno ang hospital, mga igsoon. Ang ODH. Kung ODH magani ni. So karon, dirito sa Ormoc City, mga kaigsunan. Yes, wala tinuoy direct influence sa Ormoc City sa ODH. Walay direct authority ang Ormoc City sa ODH. Correct.
But Ormoc City has a direct authority over sa iyang kaugalingon hospital na naa sa Simangan, ang Ormoc City Hospital. Pwede niya i-operate, pwede niya ablihan, pwede niya tagaag pundo aron mag-operate siya. Bahalag gamay, bahalag pila ang iya makaya, basta lang ma-operate aron makabarog, aron matabangan ang Ormoc District Hospital. Kana pwede himuon sa Ormoc. Order lang gina. Mo-order lang sa mayor. Gamiton tana. Sa report mga kaigsunan, that's a 50-bed hospital. 50. Oh. Pwede na. Ormoc City don't have a direct authority over ODH, but Ormoc City has a direct authority over her own hospital. Ormoc City Hospital. Doon na siya direct authority diha. Muna ang ato ang gipakigbisogan. Muna ang atong gibalik-balik. Muna ang ato ang mga kaigsunan. Wa pa ning sinaryuha. Wala pa ning maong post. Wala pa ning nag-viral. Muna ang atong gibalik-balik. Muna ang rason. Namayngong ko mga igsoon. Di ko kapuyon ani. Nga naman. Tungod sa kada abli na kuskumbaba mga igsoon, mahitungod din mga hospital. Naghatag ta og paglaom. Paglaom sa mga kabos. Paglaom sa nakalisod. Sa mga pobre. Sa way kabayad. Muna naman yung kamot kita. Kuyog kita. Mag-auban ta ani. Gano man na mga kaigsunan. Tinuoy direct authority ang Ormoc City. So dili ta maingon ta, dili siya ma-blame, dili ma-blame ang Ormoc City. Okay. Fine. But then again, nganong dili man niya ablihan ka ng Ormoc Hospital na nasa Simangan? Aron matabangan ang Ormoc District Hospital. Taas kayo ng istoryaha mga igsoon. Taas kayo ni. Nya usa ka oras ra ba ning ako ang programa mga kaigsuonan, Mga ikog dispensa kung medyo ni sobra ko dire, wa pa ba ko mo sobra akong tan-awon be. Yay, lapas na ko mga kaigsuonan. Kaya ang programa yung taon nato sa okay lang sa Best Home Radio kay wa matay problema, wa matay limit dire. Okay lang sa YouTube sa Best Home Radio pero ang ato sa Infinite Radio sa DYDV usa ka oras sa gita alas 6 sa buntag hanto sa alas 7 sa buntag. Pero perting taasan ng istoryahana. Taas kay ni mga igsuon, nadaghan kayo ni hatag nako og informasyon ani. Pero kadiyot lang mubasa sila lang sa ko og mga reaksyon. Okay? Para sa ato ang taga Infinite Radio kay mo end ra bagid ta by 7 o'clock. Sa Infinite Radio. Pero mubasa lang kung mga reaktor gikan ni Paisano for life Chino. Mas giuna pa nila ang pagbudget sa mga iniduro sa Ormoc Superdome kaysa budget sa pag-hospital. Pasensya buloy, good morning, Kindi. Public cemetery rabad ang naay bayad. Ang Mayor Lucy publicly said sa interview nga dapat daw sa panahon pa nila ni Codilla naghimo unta daw sila og hospital which nakahimo gid apan sa imong giingon wala ni kini gamita. So namakak di ay si Mayor Lucy. O kung namakak siya mahitungod niini unsa pa kaha ang gisulti niya na mga bakak. Salamat kay sir. Okay? Salamat kayo. Nakuha ninyo ang punto mga igsoon. Nakuha ba ninyo? Matod pa ni Paisano, klaro magid kayo. Na namakak si Mayor Lucy Torres Gomez. Pero nangutana siya sa maong statement or nangutana siya kung namakak ba di ay, no? Okay, I stand corrected. Ang matod pa sa reaction is nangutana si Paisano kung namakak di ay si Mayor Lucy. O kung namakak siya mahitungod niini, referido sa hospital, unsa pagka ang mga gisulti niya na mga bakak, pangutana na mga igsoon. Muna mga kaigsunan, yes, usana sa nadawat nato na matod palagi ko no ngano kuno maghimo ng hospital ang Codilla during that time sa ilahang panahon mga igsuon kana siya na giingon nato mga kaigsuonan ba na pangutana dili na unta naangay di na naangay ipangutana.
Sa panultihon pa mga kaigsunan sa ato mga malamon, gitawag na water under the bridge. Dili na nga ipangutana. Ha? Kung tinuod man gani nag-mention ng mga kaigsunan ni Mayor Lucy Torres Gomez, di na nga ipangutana. Nga naman, na may nahimo. Dugay naman na nahuman. Dugay naman na nahimo. Ha? Ready for showing naman na. Nga nung maghuwat magita sa coming soon. Diba? Diba? Nga naman di na naangay ipangutana. Oh, no! Oh, no! Di na naangay ipangutana pa. Ha? Di na naangay ipangutana kay mahog bakakon mga igsoon. Mo nagingon. Mo ning pangutana ni Paisano Chino. Namakak ba di ay? Si Mayor. Ha? Sa pag-ingon ba na sa punto ba na nganong wa magtukod og hospital baga Codilla, naan na, dugay na. Mo nang mingon ko diha sa Dakbayan sa Ormoc, duha ang public hospital diha. Gitudluan pa tamo asa dapita, gipakita pa tamo sa Google. Ha? Gi-Google pa gid nato mga igsoon para makakita mo asa dapita. Nasa Simangan, ipakita pa nako ninyo na bisan mismo sa Ormoc City Government page or site or Facebook account, ilang gi-acknowledge na naagi tinuoy hospital di sa Simangan. Oh, so nganong mahisgot-hisgot pa man og nganong sa panahon sa mga Codilla, kadugay na ato mga kadugay na ato. Kadugay na nahuman. Kadugay na nahuman na ng hospitala. Ha? So, nining sitwasyon, nining senaryo, nining post karon natong gisgutan mga kaigsunan, makatabang ba kung i-operate ang maong Ormoc District, ang maong Ormoc City Hospital, makatabang ba? Para nako, yes, makatabang. Nga naman, maalibyuhan man ang overcrowded sa Ormoc District Hospital. Maalibyuhan man sa Ormoc City Hospital. Matabangan man siya. Doon na may katimbang ang Ormoc District Hospital. Oh. May gani gawa na balhin na ni Governor Ikot Pitilla ibalhin nga to sa Merida. Ha? Kada kong kalipay ni Mayor Villasencio dito sa Merida mga kaigsunan. Ha? Lipay kayo si Mirlando Villasencio kay ibalhin ang UDH nga to sa Merida. I'm sure suportahan gina dito ni Mayor Lando Villasencio. Di ba? Klaro kay na. Pero nga nung man mga kaigsunan, because sa hunahuna, ni Governor Ikot Pitilla, di alam na. Makatabang ta sa Ormoc, makatabang po sa district. Oh, bisan tuod kung naay daghang problema. Oh, acknowledge kita na problema. Oh. Klaro man na. Nga ikasuko din na ninyo. Abliha inyong hunahuna, gamitin utok. O sige daw. O, gamitin daw kuno argumento. I-post daw kuno diha. Ha? Tanawa kuno diha. Pangutana. Nganong wa maginaablihi? Ha? Nadi ako nadawat mga igsoon gipangsen ako, sir, doon na magoy pundo sa duha ka hospital sa Ormoc ang syudad. Okay ha, kaliyot ni ha. Ako ni basahon mga igsoon, di ay gipost gisend nako dire. Nag-mention ni Hug Hospital na ako ni pundo ang LGU sa duha ka hospital sa Ormoc mga igsoon. Wait ha, asa tong hospital, duha ka private hospital diha sa Ormoc. Ahay, daade ko ni pundo nagigahid ang City Government of Ormoc sa duha ka private hospital sa Ormoc City mga igsoon. Ha? Wala matay oras ako ning isunod mga kaigsunan ha. Kilapas nagigay ko para sa tuwag mga listeners sa Infinite Radio DYDV. Sa ako ni ipadayon ha. Ako ni padayon lang mo sa pagmonitor, padayon lang mo sa pagpaminaw. Salamat kayo sa technical department sa Infinite Radio DYDV mga kadasig.
Ato ni padayon sa Best Home Radio Facebook ug YouTube page. Salamat kayo. Ato sa pasalamatan mga kigsunan akong good morning. Ngadto kang Congressman Cheng Veloso. Salamat kayo. Engineer Violi Codilla. Kinatibukang staff sa Infinite Radio. Dasig lang. O kang Miss Cindy Wong. Salamat kayo. Inyong ubos na lagad, Brother Yud Sugom na milit. Dagang salamat and glory be to God. Dalaygo ng Diyos, labaw sa tanan. Salamat, Infinite Radio. Bye-bye. So akong giin mga kaigsunan sa Infinite Radio. So wa makatuhugan ni pwede kimo mamati Infinite Radio DYDV. Every Monday to Saturday, 6 in the morning to 7 in the morning. Dirito sa Best Home Radio, 10:30 to 11:30. Now, ay lang mo kasuko. Wa ko mangitag-away dire. Pero kung makagdebate mo, okay ra gyapon. Ang isyong gisgutan na to, hospital. Ang atong gisgutan, base sa eksperyensya sa kaginang mga igsoon, nagsabak. Eksperyensya niya sa Ormoc District Hospital. Kung imong basahon, imong tanahon, overcrowded. Overcrowded ang problema. Root cause sa problema, crowded. Puno. Gisgutan na to, kisa man itong problema, kisa may atong basulo niya, mga kabos. Na ay daghan ni mga baser, suko kay sila lagi, kay nagtuo sila na atake. Batok sila pinalanggang mayor sa dakbayan sa Ormoc. Atake. Pero para nako, dili man ni isyong politikal. Dili man ni atake. Igo lang nagpadayag. Igo lang nanihatag sa iyahang eksperyensya kini maong ginang. Unsa iyahang eksperyensya in town, kuyog siyang bana o kuyog sa bata niyang gisabak. Para nako kana ragyod. Iya rin ning gi-share. Pero dili ni pamulitika na doon na siya gusto dito na ipasabot. Although nag-mention siya siyudad which is Ormoc City. Now, di ay mga nag-send na ako dire bagigsoon na matod pa doon na di ako ni pundo nagigahin ang Ormoc City sa duha ka public hospital sa dakbayan sa Ormoc. Private hospital sa dakbayan sa Ormoc. Pila man ni? Pila man ang budget nagigahin ani? Doon ay nakibalo? Please kuno ko, send rin ako. Kaya ito nang isgutan, sunod na itong edisyon. Ato nang isgutan, sunod edisyon mga igsoon. Kay dako kay kalahian Uni ato'y kumparar, pilay budget nagigahin sa Ormoc City, nganha sa Ormoc District Hospital. Tagai ko ninyo, tabangi ko ninyo ani. Pilay budget nagigahin sa Ormoc City, niya ng duha ka private hospital, kung tinuod magani. Uni atong ikumparar, pila pod ang budget sa Ormoc City sa Ormoc District Hospital. Kung doon na pamangani tabang ang Ormoc City sa Ormoc District Hospital. Atong ikumparar. Unsa kadaka ang budget alang anang duha ka private hospital. Unsa pod kadaka ang budget sa Ormoc City sa Ormoc District Hospital. Naa ba? Doon na ba tabang ang Ormoc City ana? Atong tanawon bagay igsoon. Kuitas klaras na. Wala na politika. So, atong gisgutan diri panglawas. Ang atong gisgutan diri mga kaigsunan. Kung magkasakit kita. Ato ning tagagi kung pagtagad bagigsoon. Tungod kay lahi man ang billing sa private hospital, lahi pod ang billing sa usa ka public hospital. Unsay pasabot na ko na, sir? For example, nagbutag budget ang city government sa 10 million sa usa ka private hospital sa Ormoc. Unya kay private man na siya. Yes, maingon ta na naka-avail tinuod ang mga masakiton na naka-avail niya na sa private hospital. Batin again. Private man na. Sa ato pa, dako ginagbayranan. Mo ginansya man na. Kay kanang private hospital, o sa man na ka ginansya hospital, mo ginansya gina. Kay negosyo man na.
Dili man na pareho sa public hospital kay usa man na ka serbisyo hospital. Oh. Kana kay negosyo hospital man na. Ang private hospital ar negosyo hospital, dunay kita. Dunay si komisyon. Ha? Wa ka pangutana ning ato ha. Wa ko anang unsa man ang komisyon ba? Unsa man ang gipasabot na komisyon? Para anak kinsa may makakomisyon. Kinsa may mudawat. Nya naa din na sa ospital. Di ay naa po din na sa ospital kanang komisyon. Kinako para na sa maligya og insurance. Ato nang klarohon ha. Ato nang klarohon. Mo nang mangayo ta. Mangayo ta unsay existing contract agreement. Kaya I'm sure doon na gini agreement between the two private hospital and the city government of Ormoc. Ato nang sundan mga kaigsunan. Ato nang sundan mga igsoon, mga classmate. Okay. Daghan dire mayon ta mo support tas tinuod na mo serbisyo nga tinuoray Brad. Hopefully maka-realize mga naminaw ron. O niya di may nasuko na to si Tutski. Ay, relax lang, kalma lang Tutski. Kalma lang ha. Ako yung mga ikasukan. Kalma lang. Chiching Monterboso, good morning ma'am. Good morning kay. Welcome. Pasensya Buloy. Sir, paanakan ra ang hospital. Referido ni sa Simangan. Kay gamay ra daw pero gigamit adtong pandemic. Correct ma'am. Correct yun. Gikan ni One Ormoc may pagmabalhin na kay same ni adtong sa pandemya, naglisod tawag sulod sa Ormoc ang taga Ormoc og magpa-hospital. Correct. One Ormoc, one space Ormoc. No. Zero O space NE Ormocanon de. Sorry, one Ormocanon. Okay, salamat kayo. Mo bitaw nang mingon ko. Nadili na to mabasol or atong panghimaraoton dayon ato ding kasukan. Si Provincial Governor Ikot Pitilla. Yes, tinuod na yung problema. I-acknowledge man na. Pero maingon po ta na atong panghimaraoton ato dayong kastiguhon nga to si Governor Ikot Pitilla. Maingon po ta na dili po ta makakastigo niya na tibuok yung mga kaigsunan. Nga naman, kay hangtod karon nagpabilin pa man ng Ormoc District Hospital diha sa Ormoc. Na pwede man na niya ibalhin nga to sa Merida. Sa Batagoob, sa Albuera. Sa Albuera medyo layo-layo na kay na naman sa boundary endpoint sa 4th District. Ari gyud sa Merida. Di ba? Palumpon. Pwede gyud. Pero ngano nagpabilin mo sa Ormoc? So dako kay tabang. Ang Ormoc District Hospital sa taga Ormoc. Na kanang Ormoc District Hospital para ginuto na sa kay province man na nag-operate na para ginuto na sa mga munisipyo na under sa probinsya sa Leyte. Sumunang dili kita katulisok pod ni Governor Ikot Pitilla kay hangtod karon nakabenepisyo man ang mga Ormocanon. Karon arita sa city government. Why influensya? Why direct authority sa ODH? Pero doon na siya direct authority sa iyang kaugalingon na Ormoc City Hospital. Nga nung wa man na nimo ablihe Mayor Lucy Torres Gomez. Congressman Richard Gomez. Nagpaabot ang dakbayan sa inyong tubag. Mas giuna pa nila pag-budget sa Edidoro. Kaya ako na nila basa. Okay. So wala tayo kung panahon mga igsoon kaya ako gipaabot ninyo gipangayo ninyo usa ka oras sa gyud. Okay? So hantod sa sunod edisyon mag-uban gyapon ta mga kaigsoonan. Atong gi-discuss kini mong post niya again gi-blurred na to tungod kay gitangtang naman di pa ko kabasol kay grabing pressure. Maluoy ko magbasa kay gibash in tawag maayo. Kay daghan magi kay nangasuko kay nagtuo silang atake na gyud. Nga to ni Mayor Lucy Torres Gomez o sa dakbayan sa Ormoc. Daghan ginagtuo mga igsoon sa mong post pero kung ako nagbasa ambot lang ka kamo. Sa ako nagbasa experience ra gid in taon niya. Og daghan kay tang makatunan. Daghan kay kung nakatunan. Ato ning i-discuss ipadayon nato ni mga igsoon. Daghan kay tang nakatunan. Labi na aning
Matod pa dunay duha ka hospital private na nagdawat og pundo gikan sa city government sa Ormoc. Unsa ni katinuod? Ato ning tan-awon mga igsoon. Unya, di apay lain nag-PM po nato na naay tinuoy medical assistant, sir. Pero tag 50 ra ka tawo. 50 person lang daw kuno. Unya, sa kadaghan mga yung medical assistants, perting yung kuha nga. Perting yung kuha nga. Di man ka 50 person lang a day for medical assistance. Perting yung kuha nga mga kaiksunan. Sa kadaghan sa masakit. Daghan gyud kayo mga igsoon. Muna nakita maningkamot ta. Datong ipadangat ninyo mga kaigsoon, kini mo ang issue. So wala tayo kung panahon mga igsoon, manamilit lang ko ha. Manamilit lang ko kay daghan pa mong kore-kore ay no, daghan pa mong kore-kore diha. Unya ato ning ipadayon sa sunod natong edisyon. Sige lang, bahala ko sa kauras lang ta pero maningkamot ta. Atong punon sa impormasyon. So ipadayon ang iyong pag-text diri nato. I-text lang ko 0912-885-8531. Again, 0912-885-8531. Yan na po natong GCash diha. Kung kinsa mo yun na ay mga pwede magkapadag gift diha. Salamat kayo. O niya, i-PM ko or i-message mga kaigsunan diri sa ato ang Best Home Radio page o sa YouTube mga igsoon. So diri na lang ko kutob. Sultii akong hangyo ninyo. Sultii ang uban pinagi sa pag-share na duhay hospital sa dakbayan sa Ormoc. Ormoc District Hospital by the province of Leyte o Ormoc City Hospital owned by the city government of Ormoc. Sultii ang wa makahibalo. Pahibaw sila ana. Kung asa, naa sa sibangan. I-share ni ninyo ang atong episode aron makasabot sila kay daghan gyud kayo based lang sa reaksyon aning maong post. Daghan gyud kayong wa makahibalo sa kamatuoran mga igsoon. Daghang wa kas masayod unsa gyud aling tunganay ni nimong isyu. Daghang wa kay balo na duhay hospital di as dakbayan sa Ormoc. Inyong ubos na alagad, Brother Huge Hugo mga namilit. Daghang salamat and glory be to God. Dalaygo ng Dios. Dalaygo ng Dios. Labaw sa tanan. Saludo ko kaniyang tanan. Bye-bye, bye-bye. God bless, God bless. Bye-bye. Bye-bye. Ay kalimot, Infinite Radio, 6 a.m. to 7 a.m. Infinite Radio, DYDV. Salamat kayo, salamat.